si Senador Marcos gud karon sentro man sa duha ka kontrobersiya. Kining kontrobersiya sa Bangsamoro Basic Law kay siya chairman sa Senate Committee on Local Government ug siya say sponsor ining redistricting sa Sugbo. Pagtukod og ikanapo na niya 10th district sa Sugbo. Gitawag ni 7th district pero kung imong iphon ikanapo na ni nga distrito sa Sugbo kay nag-existing karon siya man. Unom ka distrito sa probinsya sa Sugbo, duha sa siyudad Sugbo, so 8. Doon naman tayo lone district sa Lapu-Lapu, so siyam. So kung hiwaon ang second district, magtukod tag 7th district sa probinsya Sugbo, mao na ikanapo nga distrito. Moto gimbi. Patabang Mitchoy Turalba. Suskinis. Namoy ato-ato rani namoy tuyuan ng Bongbong Marcos. Muagi gani mo Choy. Dako kay kahigayon na matuman ang inyo tuyo or at least madunggan ni Bongbong ang inyo tuyo. Mutong sustawag, waray usa ka adlaw. Ina kangilngig ni koneksyon Choy Turalbang Bongbong Marcos sa ingon dayon si Mr. Turalba nga. Okay na nisugot na si Senador Marcos. Na siya biyahe ana pero muhapit siya din ni Sugbo. Naman siya sa Cagayan de Oro ana Mayo 9 katong atong induction last Saturday. Pero muhapit siya Sugbo para ninyo. Pero gikan sa inyong induction, lupad sa nangatos Manila. Kay daghang kiglakaw. Si Senador Bongbong Marcos, ko salamat kay Chuat siya. Salamat na kong mayo. Sus, pagkataon ni tawag man ang among chairman, si Manny Galicia nga, nisugot sab si Mayor Duterte. Ko, patay. Ko chairman Galicia, nisugot na ba si Senador Marcos? Ato na lang ng balibaran si Duterte. Siya, sir, mas una ni. Mas una ni confirm si Duterte. Kupaita ni sugitawgan ako si Choy Turalba ko. Natay problema Choy. Ni sugot na Duterte. Pero ug mosugot Bongbong Choy sila lang duha. No Choy akong pangutanon ba senador ba ni bay? So ako sang gitawgan so ni saad siya iyang pangutanon si Senador Marcos, okay ba nga silang duhan Duterte? Ako sang giinas siya mga lisya, inas ako Duterte, okay ba silang duhang Bongbong? Kaya may ikog ba na malihog tao niya na imbitar na, ni confirm na, niya ato na sa ino, di ay, na di may laing na imbitar. Sus, nisugot mas Bongbong, nisugot mas Duterte. Duhay ato bisita ini. Pero wa pa matiwas diha ang problema. Anang adlaw, Sabado, nakadawat mi og tawag gikan sa staff ni Mayor Rodrigo Duterte, pwede ba dili i-announce sa KBP nga siya mo i-guest speaker sa induction? So among giinan, uwahin na, pag-confirm ninyo nga mutambong si Mayor Duterte, amo na nang gipahibaw sa mga KBP member stations. So niya, kini mga magsisibya, ipahibaw mga ng mga off the record kung sa pagkahaan ng mga formal yung announcement. So hagbay rang napahibaw plus nagkuha pa mi og newspaper ads. Salamat dahil sa Sunstar ug sa Freeman sa ilang pagpublikar sa ato mga newspaper ads bisan apiki na kayo. So among giingnan nga sorry, amo na ni napahibaw. Kay para makasabot para sa seguridad ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte, labi naghana man uyamot og kontra ni Duterte. Pagkagabi na, dayon na namang sugod sa programa, nanawag na sab ang staff ni Duterte nga pwede ba musud si Mayor ikahuman na sa diskurso ni Senator Marcos? Unsa mang orasa mo diskurso si Senator Marcos? Anha na lang mo pasudlos, Mayor? Manis Duterte ni sugot na mata ni silang duha. So akong giingnan nga, o sige ingnan nga mo diskurso si Senator Marcos og mga 7:30 human sa dinner. So na siya alas 8 kay gisabot man na mo si Senator Marcos nga 30 minutes ra iyang diskurso. So okay na to. Hibaw kay di KBP dugay man kay magsugod kay agag imo putlo na panihapon. Kay magsugod ng programa. So gihuwat namo nga mahuman-human og kaon ang mga broadcasters. Sugod namin, nakasugod mi mga alas 8 na. Sus. Ang gi-assignan pag-introduce ni Senador Bongbong Marcos ang amo mang Executive Vice Chairman nga si Victor Tan Toledo. Nagsige nagbasa si Victor sa iyang introduction ni Senator Marcos, ni sud naman as Duterte. Kaya amo magigingnan nga mahuman naglas 8.
Lisod. Suwa pa kasugod sa Bongbong Marcos, diha na si Duterte. Ko ayay. Masuko mo ka si Duterte nga. Giingnan ko ninyo mahuman na sa Bongbong ulas 8. Di pa malagi ni. Wa pa man ka diskurso. So ni, baiid consuetural ba? Silua sirang. Ingo naman ni Duterte di. Siya ay kabalaka ba? Migo na sila ba? Siya migo kay na Bongbong o si Duterte. Ug tuod man, paglingkod ni Duterte. Wagin siya mulingkod tapad ni Bongbong pero bakante nga lingkuranan ang nag-uwang nila. Naghunghunganay bitaw ng duha. Kana bitaw murang mga bugoy bitaw sa skina nga ni Tikubo ba? Naghunghunganay sila duha. Ikumigo gid ni mga kanahan. Pasip-asip ra gid si Duterte. Unya pag intro nako kay ako ma-MC, pag intro nako Senador Marcos nga siya sunod nga speaker. Dayon tawag na kong Victor Toledo ko atong atangan dili mo pahibaw na ni si Senador Marcos ang plano magpari-elect ba isip senador o mudagan ba pagka presidente. Ay sus, sa iyang pagsugod og diskurso ingon siya di sa ko katubag anang pangutanaha kay daghan pa kay mag-istoryahan ni Mayor Duterte. Mas nakugang ang tanan pagbarog ni Duterte iya bitaw nang i-endorse si Senador Marcos. Basta ang duha murag ng Mutual Admiration Society. Adtong gabi una mo nang suwa kaayo ang among giandam nga token kaya naandan ko na mo manghatag mo mig certificate of appreciation ba ingko kana certificate na to no murag ilabay ra ginagahuman wa gyud post muhatag ta og kanang unique na Cebuano product kana bang kahinumdom sila sa Sugbo ba mo na atong token of appreciation nila. So si Chairman Manny Galicia na malit bitaw nagsista sa opon. Kada sista tinuod mag yung sista ba amo tag gisabutan yung kilele raman para cute. Iyo siya kada sista gitinuod nga matukar-tukar ginila. Mura gitinuod og naghimo og beautiful music together. Si Duterte og si Marcos ni atong Sabado atong sa induction sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.